Buhat aning natural nga tambal para sa katulong nga tutunlan murag kasipunon og kaubuhon. Kalain sa panahon naglain po nga atong paminaw sa kalawasan mainit inig kabuntag pinagkaadlawan perting tugnaw mo na siya gabuhat ko aning home remedy nga kuan lang kalamansi ug warm water ug kana siyang honey. Bisag pila lang ka piraso nga kalamansi nga dili pud kayo lagsong ug sa gulag honey nga duty lang para di pud kayo tamis tama-tama lang unya pagkauman ana ug kayon dayon ug imnon dayon pero imnon ni siya before mukaon inig kabuntag unya pwedeng buhaton 2 times a day mao na siya ang kinabuhi sa bukid nga layo sa pharmacy. Buhat ta gama lang tag atong tambal nga gikan sa natural nga kuan lang di basta mo na.